Maayong utusugbog sa mga nagsunod ning among pagsibiya Huwebes karon Hulyo 23 tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Human sa positibong resulta sa pagpatambal sa Amerika, Senator Miriam Defensor Santiago gikonsiderang molansar isip pagka-presidente sa 2016 elections. Matod ni Santiago nga nahunong ang pagkatap sa cancer cells sa iyang wala nga abaga o nga baga human sa iyang hugot nga pagtuman sa iyang pagpatambal. Ang iyang doktor nga si Dr. Mark Chris usa ka banggiitang medical oncologist sa Amerika ug maoy chief sa Thoracic Oncology Service sa Memorial Sloan Kettering Cancer Center sa New York City. Si Santiago nalipay sa resulta sa pinakabagong survey diin apil siya sa nagunang tulo ka mga presidentiables karong 2016. Kasamtangang nag-medical leave si Santiago sa Senado tungod sa iyang lung cancer. Si Santiago hapit midaog isip presidente ni atong 1998 elections batok kang kanhi presidente Fidel Ramos. Upat ka tawo ang namatay samtang laing 28 ka mga tawo ang naangol human nagbangga ang duha ka bus sa series liner sa Barangay Santo Niño lungsod sa EB Magalona, Negros Occidental. Naila ang duha sa mga namatay nga sila si Nemia Paceno, kinsa usa ka pharmacy student, ug si Ronnie Havaro, kinsa usa ka konduktor sa bus. Ning pagbalita ang laing duha ka mga namatay nagpabiling wa pa maila. Matod ni Senior Inspector Conrado Rances sa EB Magalona Municipal Police nga nahitabo ang aksidente alas 7:45 sa buntag kagahapon. Base sa investigasyon nga ilang buhatan nga ang usa sa mga series bus nga gikan Bacolod City paingon sa Escalante ni suway pag-overtake sa usa ka lain pang sakyanan apan ang driver nga si Leo Siocon nawad og kontrol hinungdan nga nabangga kini sa kasugat nga laing series bus. Matod sa investigasyon nga nag-overspeeding ang driver sa series bus. Kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide and multiple injuries ang atubangon sa driver nga si Siocon. Samtang ang mga naangol sa aksidente daling gidala sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa Silay City ug sa Our Lady of Mercy Specialist o Specialty Hospital ug The Doctors Hospital sa Bacolod. Si Provincial Police Director Samuel Nacion nibutyag nga ang driver sa series bus temporaryong gikustodiya sa pulis. Mukabat sa 155 o 155 ka mga langyaw ang gisikop ni adtong Lunes sa syudad sa Pasay human sila wala mo pakita sa gikinahanglang immigration documents nga magtugot kanila sa pagtrabaho dinhi sa Pilipinas. Matod ni Bureau of Immigration spokesperson Elaine Tan kagahapon nga ang mga nasikop nga mga langyaw kasagaran mga Chinese nationals nagtrabaho isip call center agents o online gambling operators. Sigunitan nga ang mga langyaw gikasuhan tungod sa wala pagsunod sa mando sa section o gikasuhan ubos sa mando sa Section 37A7 sa Philippine Immigration Act. Ang mga nasikop nga langyaw gidala sa Immigration Office alang sa inquest proceedings ug magpabilin sa 2 ka semana sa dili pa sila i-deport. Matod ni Immigration Bureau Press Officer Dana Mingote. Namatay na ni adtong Lunes ang biktima nga si Irene Bordon, kinsa usa sa mga natumbahan sa poste sa Barangay Lahug, Cebu. Kahinungduman nga ang biktima nakahiagom og severe head injury ug hematoma human kini nadatugan sa poste nga nasabod sa niaging truck nga gipanag-iya sa Kitsu Development Corporation niadtong Sabado. Ang Kitsu maoy nibayad sa medical ug burial expenses ni Irene. Matod sa bana ni Irene nga si Felizardo, wala na siya kahibalo kung kinsa ang basulon sa panghitabo. Sa laing interview sa Sun.Star Cebu, usa ka PLDT official ang niingon nga bisan pa man og dili panag-iya sa PLDT ang truck nga maoy hinungdan sa pagkatumba sa poste, mohatag gihapon ang kumpanya og tabang pinansyal ngadto sa pamilyang Bordon. Kahinumdumang si Irene ug ang iyang ihigala nga si Delia Dingal nagtabi lang niadtong tungura dihang kalit natumba ang poste. Si Dingal nakaangkon og samad sa iyang mga kamot apan nagrabihan mao si Irene. Hunahuna-hunaon kumupasa ka ba siya og kaso kung malubong na ang iyang asawa karong Lunes. Ug ganiya ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
your daily dose of Sun.Star news? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you! 10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Safe 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit sasafe.sunstar.com.ph to get the latest updates. Mga kabisdak! Ania na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa mapadpad bisayang dako makalupad. Mahigugmaon matinahuron matinabangon mapasigar buhok bisayang dako ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani anabay Bisdak! Ato ni bay Bisdak! Original ni bay Bisdak Magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Rayver Cruz dunay tubag sa issue kung nanguyab ba siya ni Julia Barretto. Si Crystal Comente sa Showbiz Chika. Klaro ni Rayver Cruz nga wala siya manguyab ni Julia Barretto nunod sa mga chismis human siya nakit-an na sad kauban ng pamilya ni Julia tungkol sa iyang birthday.
Matod ni Rayver nga wala siya maghunahuna og pagpanguyab kang Julia tungod kay bata pa kaayo kini. Sa gipaambit ni Marjorie Barretto nga hulagway sa Instagram, makita din nga kauban ni Marjorie ang iyang mga anak, apil si Julia ug si Rayver. So dihang gipangutana si Rayver kung ano nagselebrar siya sa iyang birthday uban sa pamilyang Barretto, ang iyang tubag nagpa-dinner ang pamilya ni Marjorie alang kaniya. Nahimuot gani daw siya tungod kay mura siya og adopted son ni Marjorie. Apan kung dili si Julia, kinsa iyang gipanguyaban karon? Wala arasab daw siya nagdali nga magkauyab tungod kay nagtuo siyang moabot ra kini. Krista Cremente sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph ug i-follow pod ni sa Twitter @Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 655 Grand Lotto ug 645 Mega Lotto sa mga bulak kagabi. Bulahon unya ang 649 Super Lotto ug 642 Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter @Sun.Star Online ug sa Facebook Sun.Star Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.